Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaosab. Mga igsuon, ania na kita sa ikakatluag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Magdungan kita karon pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya nga iyang gihatag kanato. Padayon usab kita nga mangayo kaniya sa dugang pang mga grasya nga atong ikinahanglan sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Ato sab nga iampo ang atong mga parokyano, mga kaigsuonan nga mihangyo nga magpaampo kanato. O garon mahimo kita ngayon sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ginoo, kaluhoy kami. Ginoo, kaluhoy kami. Kristo, kaluhoy kami. Kristo, kaluhoy kami. Ginoo, kaluhoy kami. Ginoo, kaluhoy kami. Kaluyan o dagita sa Dios nga makagagahom tanan pasayloon sa atong mga sala dadon kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. O kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy ikami, ikaw nagalingkod sa too sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita, O Amahan sa tanang kaayo, himuang nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak,
nga buhi og hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakyas. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ang adlaw moabot nga ang tanang magpahitason ug daotan sunugon sama sa dagami. Niadtong adlawa, mga sunog sila ug walay mahibalin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas musubang sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Awitig pagdaig ang Ginoo, dinuyugan sa alpa. Dinuyugan sa alpa, ug sama nanoy nga awit. Inubanan sa mga trumpeta, ug sa tingog sa budyong. Pag-awit nga masadya at ubangan sa hari ang Ginoo. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Palanuga ang kadagatan, ug ang nagapuno niini. Ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Papamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga magsadya ang kabukiran. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong. At ubangan sa Ginoo, kay nagaabot siya. Kay nagaabot siya, aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong. Ug sa katawhan, uban sa iyang kaangayan. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta, uban sa katarong.
Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw o gabii, aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo. Ayaw pakanaa ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan o gulay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami og nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayganin niyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhat. Alleluia, alleluia. Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. manausap. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo. Kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo nangutana sila, kanos aba kini mahitabo? Og unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo og ayaw kamo palimbong, kay daghan ang moanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo. Og moingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuohi. Ayaw kamo kahadlok, kung makadungog kamog mga gubat og mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una. Apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadtos mga sinagoga og bilangguon, og dadon kamo atubangan sa mga hari og sa mga punuan tungod kanako. Mao niya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna, og nga dili kamo mabalaka kun unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamo igsusulti og kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan og mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente og mga higala, og patyon nila ang pipila kaninyo.
Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha, maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karong Domingoha maigsoon, mao ni ang ika-33 ka Domingo, 33rd Sunday in ordinary time. Kung atong tanawon ang kalendaryo nga gisunod sa simbahan, kanang gitawag og liturgical calendar, sunod Domingo mao na ang katapusang Domingo. Manang gitawag nato og Solemnity of Christ the King. End of the liturgical year. So mao na maigsoon kung nakabantay mo nganong ang atong mga pagbasa karon, labi na ang atong ebanghelyo is actually naghisgot kabahin sa final judgment, naghisgot kabahin sa mga signs to the end of time, no? So mo ni karon maigsoon makalilisang atong madungog sa atong ebanghelyo karon. Kining ato ebanghelyo maigsoon nagpahimangno biya ni nato nga kinahanglan magmabinantayon kita og kanunay kitang magampo. Today's gospel urges us to be vigilant and pray. Vigilance means being alert and keeping your focus on the true values of life. Hinumdum ko ni Steve Jobs, a billionaire who died at the age of 56 because of pancreatic cancer. He reached the pinnacle of success in the business world, no? Usa sa mga successful kayo nga negosyante kato Steve Jobs. Then he realized that all the recognitions and wealth have become meaningless in the face of impending death. Magunsa man na nagkakagkwarta, pero hapit naman ka mamatay. Be, nahan, kisa may ganahan na. Daghan kay kagkwarta, pero sus na, ang imong kwarta di makatabang, hapit na ka mamatay. Si Dr. Elizabeth Ross, in her book entitled Death and Dying, mingon siya, daghang mga patients iyang nahinabi nga hapit na mamatay because she worked in a hospital for so many years among the terminally ill. And she said, and I quote, "These people who are on the brink of death saw only two important things in life, and the rest is useless." And what are these two important things in life? First, how much have you loved others? Second, how much have you served others? Sus kanindot ang atong opening prayer maigsoon, mao ba ni, no? Nakanindot kayo. Amahan sa tanang kaayo, himuang nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Sanglit ang pag-alagad kanimo, maoman ang among walay kinutubang kalipay. Na? Uy, ang importante di maigsoon sa katapusan, how much have you loved others? How much have you served others? Muna nga, muna nindot nga pagpangandam mga igsoon. Ayaw hulata nga himalatyo na ta, una pa ta mangandam. Karon pa lang, nga wa pa kay arthritis. Makaadto, makalakaw, pakagtarong, padung atos Liluan, padung atos Compostela, padung atos Danao, padung atos Talisay, padung atos Asturias o sa Balamban. Himuan na. Karong mga panahon na may igsoon, pitindaghana sa ito may igsoon, nga naas lisod na kahimtang. Sisters and brothers, mauni hagit na ito karon. Sunod ang mga kalamidad. Linog, human, bagyo, baha. Muna nga hagit na ito karon may igsoon, no? Atong padaghanon ang mga buhat sa kaluoy. Maghatag tagpaglaom, pinaagis mga buhat sa paghigugma. Muna nga gamita ang imong abilidad sa pagbuhat og maayo.
o sa pagtabang sa alang sa kayuhan sa uban, no? Samtang baskog pata. Keep your eyes on the true values of life, prayer and good works. Muna nindot atong mga Katoliko maigsoonay. Wa ta mohunong sa pagampo. Nga naman, ang pagampo nga way bunga is useless. Prayer without good works is nothing. Ang naghatag ang bunga sa atong pagampo, muna nga tumayo nga mga buhat. Bisan kitang mga Katoliko, faith in action. Pero ato mangong i-emphasize permi ang kanang faith, dili kayo ang action, pero kahibaw mo, unsay naghatag o kinabuhi sa atong pagtuo, ang atong gibuhat matag adlaw. Our good works, the actions that we do to others, are actually signs and expressions that our faith is alive. These are signs that we are on the road to holiness. These are signs that we are in line doing God's will. Sus kanindot maigsoon. So mani gamito na to ning atong abilidad maigsoon nga makatabang ta sa atong isig katao. Muning kaning karon mga panahon na maigsoon, this time is the best time for us to share, the best time for us to be of help. I know a friend nga nahimo na mong benefactor sa Cebu Caritas. You know, ingon siya kaniadto, Father, 1980s pa. Ingon siya, gamay pa man akong income, Father. Sus, duha kasipi ra gyud nga saging akong mapaambit, nganhas gasas gugma. Ingon siya, taga Cebu man ni siya. Ingon siya, sus, kada ra gyud duha kasipi, may sus, Father, ako mahatag sa gasas gugma. Og tungod kay gigrasyahan siya, nakita sa Ginoo nga, uy, manggihatagon man ni, kung tagaan ko ni grasya, di ra ba niya suluhon? Iya bang ipaambit? Kanang maingon, makadaog lahog loto pa rin, muhatag iko. Pero karon tihik kay ka, ay bisag daog pa kag lotog kalima, di ka manghatag. Mauna, karon pa lang i-practice na to, para maanad ta. Di ta masakitan kung kita manghatag. Og tuod, samtang nagkadako yang income, uy, padayon siya siyahang pagpanghatag o pagtabang sa uban. O niya, kay karong panahon na may gisuon, gigrasyahan magit sa Ginoo, God blessed her with good business. Mao nang karon, ingon siya, sus, Pader, daghan ming mga project sa Cebu Caritas nga na-implementar na mo tungod sa iyahang tabang. Na, dinagko nga mga projects, dinagko sa iyang mga tabang. Og tuod, ako siyang ipangutana, kanang, murabag ako'y naikog na nga, sige ramig, kanang, sige rahag tabang na mo. Wa ka kapuyi, kanang gitawag og kanang donor's fatigue. Ingon siya, as long as tagaan, pakugrasyas Ginoo, Father, ako gining ipaambit, Father. For whatever blessings I receive from the Lord, those are not only meant for myself or for my family, those are also meant to be shared. And no wonder, ang Ginoo nga nakita, gipanindot pagig maayo yung negosyo. Muna may Ginoo, no? Kanindot. Kung ato ning i-practice ang atong pagka-generous, ang atong pagka-manggihatagon, niya maanad ta maigsoon, di na ta masakitan nga mopaambit sa uban. Sisters and brothers, that is also true to our Christian life. If you stop practicing your life in a Christian way, kanabang ay gikapoy na magkus pagtabang sa uban, ay mahunong lang kong tabang, may pag-ako na lang ipokus akong kaugalingon. From now on, I should not care about anybody. All I should do is to care about my welfare. O samtang nagkalayo kas Ginoo, the more you center on yourself, the more scattered you become. No, muna siya. Whereas, kung imong ipadayon, kining pagbuhat og maayo, doing good, helping other people, and you will notice that you get closer to God, and you become more kind to yourself, og nindot kaayo imong masulti at tubangan sa Ginoo during the final judgment. Musugot ang sa dili maigsoon, mohatag mo taghusay sa Ginoo how we live our life, di ba? Sa katapusan, sus mangutan ng Ginoo, oy, what have you done? No? Be, unsa may imong nabuhat dito sa kalibutan?
Muna, ang pangutanas Ginoo maigsoon, muna mabalik ta sa two important things in life. The true focus, the true values of life. So far, how much have you loved others? How much have you served others? Muna, no? Sus, kanindot maigsoon. Himana himua nga importante ang matagutlo sa imong kinabuhi. Today is the best time for us to share. The best time for us to become our brothers and sisters' keeper. Amen. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao, o alang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, o nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya na matayo gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit, o nagalingkod sa tuo samahan. Mabalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya og misulti pinaagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig diha sa kamakanunayon ug sa kaluoy sa Dios, dadto nato karon ang atong mga pagampo ngadto sa atubangan sa atong Ginoo diha sa pag-ingon, Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan, mahimong ilhanan sa paglaom o sa kaayuhan, taliwala ni ining kagubot o kasamok sa kalibutan karon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nalisang og nahadlok tungod sa mga katalagmang tawhanon ug diha sa kinaiyahan makadawat sa espirituhanong kahupayan ug kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga walay trabaho ug sila nga gipahimuslan sa ilang pagpanarbaho, makatukod ug katilingban diin ipatigbabaw ang pagtahod sa tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-anto sa bisan unsang balatian, makabaton og kaayuhan ug kahupayan diha sa krus ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, madanaga na ni anang kahayag nga walay pagkapalong dito sa mahimayaong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. At usab nga ipadangat sa Ginoo ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan sulod aning santos nga misa. At usab nga iampo ang atong maigsoon nga nagmasakiton. We pray for complete healing and fast recovery for Marco Toral. We also pray for our leaders, our government leaders, especially Mayor Junki Owano, Congresswoman Lollipop
Wano, and also for our sponsors and benefactors of the National Shrine of St. Joseph of Cebu Caritas Incorporated. And also we pray for those people who are traveling today. We pray for safety, that they may reach their destination safe and sound. And also for those who are celebrating their birthdays today, we pray. Amahan, pamatia ang among mga pangamuyo. Langit ng Amahan, nakaila ikaw sa matag usa ka namo, og nasayod ikaw sa tananamong mga gikinahanglan. Pasayloa kami sa among mga kapakyasan, ampingi kami diha sa imong kalinaw, og agaka kami diha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaygon ang Diyos, Amahang langit nun, ninggasan among mga masalay pun, ang panugbino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tawo. Ang panugbino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tawo. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako kanyang sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot ngang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kan. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matara. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay siya, tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, o sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel, ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. O sana sa kahitahasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitahasan. Santos garikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong espiritu ng pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bagog tunhaing kasabutan. Dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning paan sa kinabuhig kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo sa tanang mga pari. Hinamdami usab amo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay dahil si mong kaluoy, dad silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong kaluoy kaming tanan. Himuang kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang banaban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanami ko nga daygon ug ami ko nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos amahan namo nakasalangit. Pagdaygon ni mong ngalan, mabot ka na mo yung maging harian, matuman yung pagbuoti ni sa yuta mingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasiluwa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo, o dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming lawason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa lag mahilayos tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, itanawa mong mga sala, kung nila pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa usab. Ipakita ta karon ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. mga igsuon, kini mao si Jesucristo atong Ginoo, siyang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Inood lako ngay mo kalawat kanimo, panpamulong mo lamang, mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, o Ginoo, ang Eukaristiya nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus.
Mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo manaa kaninyo. Manausab kani. Manalangin ka ng Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dayong maukalinaw ni Kristo. Salamat sa Daghang Dios. salamat.